What's up mga ka-pick squared, no? Yung adlaw kanang tanan, no, sa atong mga picking viewers, atong mga picking subscriber, no, sa mga subscriber, no? So karon di sa ta mag-building ron kay ayog panahon, uwan-uwan, busy wa pud ta, no? So katong buhaton ron magamar tag hukot sa manok. Tawag ani sam. Yan nakoy na human. Pinahuman atong anan magama patag tulo, so let's go. So mga pips natin nagama ng andro natin nagama na upat ka o lima ni kabuok, lima kabuok na itong nagama lima kabuok ato ang hukta ni mga Bisaya na nasud kay murag luoy na daw kurma mura nag di nakalupad itong huktan kay basig kuwag hangin sirado maganda to anay. Let's go.
itong gibutang niya ni kaya ron noan kunang di sila maglibot-libot ito ani kaya kani rin tudok kaya kung tumpay sila tudok naman natin no okay ba okay